Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na po ta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza 3 na kini maghigala sa bulan sa Disyembre. So pastilan, Pasko na gyud mga higala. Wala na gyud laing pizza 3 nga niabot, no? Bino ato dahil nga timbayaon mga higala og mayang mudto sa mga tuang mga kaigsuunan nga mga kaparian, pero sa dili pa ato sa nga timbayaon ang atong talahorong obispo mayang mudto bisya ato apong mga kadagkuan sa atong simbahan, no? Si Monsignor Christian Durango, gingan manusab si Monsignor Robert Bongguyan, Monsignor Larry Katubig, Monsignor Ramon Duran ug daghan pa, of course, Monsignor Albert Erasmo Bohol o Monsignor Kining Marino Ibo. Uy, kumusta na mga monsenyoray? No? Ako dahil nga timbayaon usab o mayang mudto ng akong mga classmates, no? Si Father Obing Masyon, si Padre kinsa pa man Tonton Arnaiz ug si Father Dami Hiramis ang tao, no? Mga buutan na ba yung taon kaya ng ako ang mga classmates mga higala. Abi nung karong adlaw piyesta baya ron, no? Piyesta ron sa San Francisco, Santa Catarina. Okay, no? Abi no ato niyang hisgot-hisgotan na ron taon-taon. Nala, no? Ato nga timbayaon usab og mayng mudto ang tanan nga mga lay ministers. Kumusta? Nga ato ang mga MBG, no? Mga Mother Butlers Guild, no? Mga babaeng gwapa, no? O inga man usab ang ato ang mga kaigsuunan nga mga ang atong mga kabataan, no? Mga sakristan, kumusta na, no? Ako diri sa Ayungon mga higala, balin akong daghanang sakristan diri, no? Daghan kayo mga kuan sila na organize ni sila maayo, no? Dara, no, may mudto karanton tanan, mga chapel leaders, mga sound leaders, mga parish formation team, no? Daghan pang uban, no? Mga parish mga PPC, no? Mga parish pastoral council members ug ingamanusab ang parish kining finance council members ug ang tanan gyud mga higala, no? Nga mga kadagkuan usab, of course ang atong mga alagad sa BEC. Kumusta na? Hala, no? Padayon ta ato di ay ang ato karong Santos ako nang ginaingon piyesta man lagi ron sa San Francisco, Santa Catalina. Ang ilahang santo diha mao si San Francisco Javier. Nato natawo kini si San Francisco Javier ni adtong tuig 1506. Unya taga Pamplona ni siya. Dili Pamplona, Negros Oriental. Pamplona, Spain. Ayan, no? Unya amigo kini kay silang duha ni Saint Ignatius de Loyola. Unya mao kini sila ang usa sa mga kauban ni Saint Ignatius sa ilaha nga pagtukod ni ining Society of Jesus. Unya na-assign siya dito sa layong Sidlakan, Far East. Nga dito naabot siya sa mga lugar, no? Naabot siya sa kining Japan, Moluccas, China. Died before kuang kanang pag-abot niya dito. Niya kanang gitawag na to canonized on 1622, and of course patron of foreign mission. Ayan, no? Kini si San Francisco Javier. Uy, happy fiesta ha, taga San Francisco. Na-assign ba ako din ha? Ako ba yung primerong pari nga na-assign din ha? Sa history ha, again mo makalimot na ako kay ako ang primerong pari nga na-assign din ha sa San Francisco Catalina. Hala, no? Abi no anirta manghigala sa kining ato nga CBCP News, Balitang Simbahan, ining kamuntuhon.
Bishop Edwin Panergo of Buak, Marindoque, was ordained Monday, choosing synodality as his guiding light while embracing a new and demand rule in church leadership. Sa ito pa kinis akong sangay, si Bishop Panergo mao karon na ordained na isip bagong obispo sa Buak, Marindoque. Uy, kumusta na akong sangay, no? Obispo na. Kako, moras gihapon ko, no? wala yung puruhan nga maobispo. Okay ra po, no? Nindot na pong maobispo ta, kaya bago nagtawag ang tag-bishop. Pero kay maura man yung ato apong nadawat, okay ra po ng father ta, no? Huwag maobispo, mas may gani, pero kay dili na lamang ta mga andoyana, no? Ang ato arag yun nga magbinuutan lagi ta sa atong pagkapari. Hala, no? Abi no, padayon ta mga igala sa ato nga mga buhaton ni ining kamuntuhon. Balita gikan sa Vatican. Pope Leo has reacted to migrant Filipino woman's story in Lebanon, no? Nga mao si Lorraine Capores, no? Usa kini siya ka volunteer uto karon nagtrabaho sa Jesuit, no? Kini Jesuit refugee service dito sa Lebanon. Natandog kini siya pag-ayo. Iya manggong gi-relate ngadto ni Bishop, ngadto ni Pope Leo ang iyahang ang kasinatian sa duha ka Sudanese, no? Sudanese couple nga medyo tungod lagi kay ang kuang karon Lebanon karon mahigala under siege man gud, no? Gibombahan ba sa Israel tungod lagi kay doon na po sila mga rason. Sumuna nga ang nahitabo gi-abandoned in town kining Sudanese couple unya tulo ka adlaw in town kining na naglakaw hanton nga niabot sa Jesuit refugee service, no? Ug didto giabi-abi sila sa mga volunteers didto. Muna nga niingon si Pope Leo nga kinahanglan gid ay nga adunay mga gitawag matud pa ni Pope Leo, no? Christians should oppose war and build communities community willing, seeking welcoming build communities where no one seeking safety feels unwelcome after hearing of Filipino women testimony, no? Itong pagtestimony yun ni Sister Lorraine Capores na tandog yung tao ng Talahulong Santo Papa. Naog nakaingon siya nga eksakto ra gyud nga mga Kristiyanos magbuka sa ilang kaugalingon alang sa pagdawat og mga refugees gikan sa mga lugar nga diin may gubat. Nahala no, padayon ta mga higala mao gadto nga itong mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Abino ari na ta mga higala sa ato ang topic. No, ang atong topic, Advent preparation, Catholic tradition. Sa ato pa sa atong katolikong tradisyon unsa man ang atong mga pamaagi sa pagpangandam sa ato sa Adbiento, no? Kana bitang magsaulog ta Adbiento ba, Advent preparation. Well, anyway, Catholic Advent preparation focuses on spiritual reflection and preparing for the coming of Jesus through practices like prayer, penance, and decorating symbols like the Advent wreath and nativity scene. Muna na, no? Sa Katoliko nga tradisyon, kabahin sa pagpangandam alang sa Advento, no? Ang ato ang gitutukan, maugyod kining, mao ang mga pag-ampo, no? Di gyud na mawala, no? Mga pag-ampo, penance, mga pisal, o niya decorating symbols like Advent wreath and nativity scene. Unya usa sa mga key activities, no, kanang mga anta kana bitang mangandam ta alang sa Pasko, key activities nato confession, no, mangumpisal ta kami dire sa Ayungon medyo nakatuman ta na gamay kay nangumpisal man mi nangumpisal pud talagi kay para pud sa pilgrimage apil na to siya, no. Unya praying specific novenas like novenas to Saint Andrew. And then
scripture readings, no? Apil na dahil na mga higala sa ato ang pangandam sa Advento. Unya, spiritual and corporal works of mercy, often involving sacrifice and acts of charity to foster a deeper connection to faith. Ayan, no? Sa muna siya mga higala. Unya, while there is no single patron saint of Advent preparation, wala gyoy kanabitang patron sa pagpangandam alang sa Adviento, the season is associated with several key figures, including Virgin Mary, no? Tungod lagi sa iyahang papel sa incarnation, no? Ato pa wala man tuoy patron gyud alang sa pagpangandam alang sa Adviento, pero daghang kaayong mga santos nga murag na-associated ba kanabitang murag nahilambigit sa kasaulugan sa Advento. Usa na niya na mao ang atong mahal nga birhen tungod lagi sa iyang pagkainahan ni Jesus. Unya si San Nicolas de Bari, no, kay nailaman lagi ni siya sa iyang pagkamanggihatagon gani gipakisama kini siya og Santa Claus. Unya kining San Lucy, no, December 13. O gani apil pa gani ini si Saint John the Baptist, no, tungod kay another Old Testament figures, no, muna, no, highlighted during this liturgical season. Okay na, no? Sa ito pa, wala man tuod yung patron nga para gyud sa Advento, pero nahilambigit gyud sa kasaulugan ang mahal nga birhen, no, si San Nicolas de Bari, kay tungod lagi sa iyang pagkamanggihatagon. Si Saint Lucy, no, muna siya December 13, ano. Abino gamay lang istorya-istorya mga higala. Kinibitaw kami diri sa ayungon ba. Ako man yung giawhag ako mga sakop kay kada bitang sa Pasko mga higala. Ako nagkabuyo mong bukid kay nasan ba ako kuan Kalumboyan o kining Dawis. Ako yung na kuan mga higala nga kanabitang musuroy kas kabalayan panahon sa kanabitang Pasko. Murag yung way na hitabo. Wala gyud, no, ang Pasko bitaw sa bukid murag wala. Doon ay pipilang nga manaygon kanabitang itawag nato sa English o kana din tawag sa English o kana bang masana kana dugay kay mahuman. Mura na pero gawas pa ni ana ang mga tao murag way na hitabo. Muna nga diri sa ayungon akong giawhag sila nga manubong. Ang katong mga taga-babaw labi na kita ang katong mga low income family panugbong mus ayungon unya murang ako nagandam-andam gyud ko mga higala nga ihaw-ihaw gyud ko mura ko ga fiesta kay para lagi sa ato mga igsuon nga mga taga-babaw akong papamahawon nya do na pag sobra akong papanudtuhon nya akong awhagon akong mga sakop diri sa akong mga parokyano diri sa ayungon nga mangandam gyud. No, andaman ginila ang tao pinaskuhan ang ato mga kaigsuunan nga tuas ibabaw, no, kay importante kay para pud ba nga ma-experience good pud in tao nila ang Pasko kay murag ginay bugtong paagi mga higala, no, nga murag usa na sa mga paagi nga mas mulig-on gyud ang ilahang spiritualidad, no, kana bitong ma-feel bitaw nila ba nga ang Pasko di ay ang kanidi ang pagka-Kristiyanos usa di ay kapanahon sa kalipay, no, kalipay kay sila gyud kana bitaw mga ikatulo naman siguro ni katuig na kung iningon ko ani ba kinabang wag kuan gyud ko magihaw-ihaw gyud ko ako gyud silang imbitaron og pamahaw paniudto ako gyud silang pa sponsoron sa mga misa makadlawon mura na feel gina ko mga higala nga murag na open-minded na sila kabahing sa kalihukan sa simbahan, no, dili lang panahon sa Pasko kung dili madomingo murag naa na gyud ba kay ngano man murag feeling nila nga lahi ra gyud ay punen Kristiyanos ta nga Katoliko tayo ngoni ana, no, gani kami diri sa ayungon ako yung giawag ako mga sakop nga kuan gyud kanang pabutangan ilahang balay abot og eksakto ba gini akong gibuhat, no, nga mga balay sa mga Katoliko pabutangan gyud og lantern nga yellow kay mao man among official color,
diri sa parokya yellow man, kaya ang mga t-shirt kung doon ay mga gatherings yellow man gyud, kada mabikarial miti, bikarial fiesta mag yellow man gyud mi. So muna po lamang na akong gipili nga kanang among color. Akong giingnan ako mga sakop, mga parokyano nako ba nga butangi inyong balay og lantern nga yellow aron mailhan mga Katoliko mo. Nya ang ako pong mga sakop kanang ako pong kanang bitong manaygunay baka na mangayog pinaskuhan, akong giingnan nga pag-uniforme po mong yelo. Nangatawa sila, pero ambot na rong nisad putos sa kong nauna nga, mura ba dunay pa nag-iusap. Ako rin yung purpose ana is nga ang mga tagababaw ba nga murag iluwi ba ka may gala, kay dunay uban nga mga datigulang na wala ginin taon maka-experience ug unsay Pasko. Unsa bay kanang kalipay panahon sa Pasko, murag wala gidin taon. So muna nga akong giawhag nga ato mga kaigsuonan nga mga Katoliko diri sa Ayungon nga we will share our Christmas to each other. I-share nato, no? Sa to pa sharing of goods and goodness. Ano, I don't know kung sakto ba, pero ningon ako sa pader, dili ba dagay na siya discrimination para sa dili Katoliko kay mga bilag pinaskuhan. Kundi man siguro ang ato nga mailhan darato kung kinsa ato mga kauban, no? Pero bisan kinsa manaygon sa atong balay, dili nato i-discriminate. Tagaan gid nato, no? Kung doon na po tayo ikahatag. Ingon ni ana, no? Klaro, aron po feel gid ba? Feel gid nato. So good luck mga higala ha. Unya, of course, kanang karong pizza Jess last na naman lagi na last namo na nga kuan diri sa cathedral mag-pilgrimage may kay kaluoy sa Ginoo. Mura og sige giming ka pilgrimage mga higala, no? Naabot na mig Bito Sagay, naabot na mig Kabangkalan, naabot na mig Dumaguete, Tanhay, no? Naabot na mig Mabinay. Kuan gimi kanang pilgrimage gyud mi of hope kami diri sa Ayungon nya dinaghan. Dili din jutay-jutay, no? Dinaghan. Abot na mig Bito Sagay, abot na mig San Carlos, abot na mig Kabangkalan, Mabinay, Dumaguete, Tanhay, Mabinay, Himalalod, uway na mig nato ano. Pero kini laging ato laging pangandoy nga ika-share gud nato ang benefit sa pilgrimage. Labi na gayud sa mga tuwa pa sa purgatorio. But anyway, hindi na lang sa ako kutob ha. Ako ra gihapon kini inyong alagad, walay lain kung dili si Padre Edwin Academia Akab. Ako mga parente mga akab. Ang akab mga akademya kay ang akong mama akademya man. Nay dakang kong parente sa Basay. Dakang kong parente din na, no? Og diri sa Tayasan na po kay ang magulang ni mama kuan man namin nyo man og taga Tayasan si Anhing Chumining. Chumining. Yan no. Na po ko uyuan kibali agaw ni mama na apod sa Basay, no, si Tony, Tony. Junior ba Tony? Ano? Tony mga puro gitawag mo po siya po Tony, pero junior man na kay Unyong ba itong akong lolo. Aning lolo Unyong. No? Pero din nila sa takuto mahigala ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makayagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.